ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon atong gisaulog karon ang nobinaryo o kining misa mao kini ang unang nobinaryo nato sa kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario. So atong ituboy ang atong mga pangamuyo pinaagi sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario ang atong mga panginahanglan, labi na gyud nga mahunong na unta ning pandemic sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. O ato sang ituboy ang ato mga pasalamat o pagampo alang sa atong mga benefactors, mga donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining Santos nga misa, ato rong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibubo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Jesucristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel. Madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga taga-Galacia, pagkabuang gayud ninyo. Kinsa bay naglamat kaninyo nga unta gisaysaya naman kamo sa klaro gayud bahin sa kamatayon ni Hesukristo didto sa krus. Karon mangutana ako kaninyo. Nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi ba sa pagpamati o pagtuo sa Ebanghelyo? Pagkabuang gayud ninyo. Nagsugod kamo sa pagkamagtotoo pinaagi sa Espiritu sa Dios. Buot ba ninyo tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Wala ba lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian? May kahulugan gayud kini. Sa paghatag sa Dios kaninyo sa Espiritu o sa pagbuhat niya sa mga milagro diha kaninyo, gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati ug mituo kamo sa Ebanghelyo? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Gipanhin niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sugulugoon nga si David, sumala sa iyang gisaad kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Kaluwasan gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom sa tanan natong mga kaatbang.
Nagpakita siyag kaluoy sa atong mga katigulangan ug nahinumdum sa balaang kasabutan nga iyang gihimo. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Ang panumpa nga iyang gihimo kang Abraham atong amahan, ang iyang gihatag kanato nga human maluwas sa kahadlok ug makalingkawas sa kaaway, mag-alagad kita kaniya sa tibuok natong kinabuhi ug magbalaan kita diha sa iyang atubangan. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungag gabii ug moingon kaniya, bay pabaylo akog tulo ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayod ako'y ikadalit kaniya. Kun pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog samuka, gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisan unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon ug mohatag kanimog pan, apan mobangon na lang siya ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga mohatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayog isda? O mohatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit, labaw pang mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo. Mga igsuon, sa unang pagbasa, pahinumduman ni San Pablo ang taga Galacia. Ingon siya, nagsugod mo sa pagtuo, buot ba ninyo nga tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Nakasabot mo ani pagkasultihan? Nagsugod mo sa inyong pagtuos Ginoo, unya gusto ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ngano man, kay ang batasan natong mga tao
naa pagaitas panginahanglan, hala sige yung hangyo os Ginoo. Unya kon mamura na ganitag doon na nay kapasidad, din agyon mo hangyo os Ginoo, ang ato ng kapasidad mo'y atong saligan. Ana. Palagod anang nag-eskwela pa? Eskwela pa ha? Eskwela siya. Sige, eskwela, siging ampos Ginoo, labi na padong na gyud ka ng ting exam. Ala, ampo gyud Ginoo. Inig humas exam, labi nagnindot og resulta. Unsa may buhatos mga estudyante? Ni outing ta, outing. Inig outing, mag-inom, mga babae, lalaki, magparis-paris dito, mag-overnight, mag-sex. Unya, kinsa man ang gahom? Sa tao na. Nagsugod sila sa pagtuo nga purting paningkamot yun kunuhay og tuon unya ampo gyud anhion pang pari pabinditahan pa sila kay padong exam hasta pa mga lapis, mga ballpen, pabindita mga calculator, pabinditahan pa. Nya inig humana sa exam labi nagmupasar nya nindot og resulta outing dayon. Overnight dayon. Sex dayon, inom dayon. Hala, disco dayon, adto tak, diskuhan. May gay karon kayo pa'y disco. May ratag di na ni mo balik tapos ning COVID. Wanay disco. Sugal dayon, buntagay dayon, hala, sige dihang kuan. Sige ng text, wak na itun anay. Ana, suroy. Kinsa man ang gahom? Sa tao. Nya, inikasakit na sad. Or katong mga babaeng batanon nga mao pa yung tao pagka graduate og college nya to ana nangabuntis na gasuka-suka na halahilak na sad ampo na sa ginuginuhin taon ayaw taon ito uwaw kay ni Lord hasta pari apilo pa dir ampo taon pa dir na tunghaan naon ta ko sa akong binuan. Ako kinsa man ang mutungha day. Wa na ko tunghai pa dir. Daot sa among date dito na ko niya nganong ako may mo sakiton. Wala ba ko katampo ana. Kana bang abisan gani sa atong normal na kinabuhi sama anang sa una kusugi ka mo ampo. Nya pag human na katrabaho na ka, na-improve na, or nahimo kang businessman, lambo na kay ka, milyonaryo na ka. Muampo pa kas Ginoo. Musalig pa kas Ginoo. Oy, adto na ka magsalig sa imong business, sa imong trabaho, sa imong balay, sa imong sakyanan. Adto na ka magsalig didto. Nya abot na sa panahon nga masakit kag kanser. Ang imong kwarta nakita nimong wa nay kapuslanan kay stage 4 na. Bisan pag unsaon nimong dialysis, unsaon nimong chemo, stage 4 na. Labi na gyud di na gyud kabangon. Ari dayo simbahan. Dali-dalion dayon ang pari. Bisan pa og kaadlawon, paadtuon gyud kay galisod na. Wa na man gid mi mahimo pa dir, mutuo pa man gid mi nga naa gyud milagro. Nabuhat naman gid namong tanan pa dir. Kami mudangop na lang gyud mis Ginoo. Samna, matud pang San Pablo, pagkabuang ninyo. Nganong inyo mang gipaawahi ang Ginoo? Kay nahurot na kuno ang inyong gahom? Unya human, ang Ginoo na inyong dangpan, mga buang mo. Klaro kayo na, pagkabuang ninyo. Nabitay usa sa akong mga friends ni text nako, Padre, ganahan jud kay ko anang imong humili, sige jud kog paminaw. Ang imo ra gyung dili nako ganahan pader nga word kana gyung moingon ka nga mga buangon mo. Wa siya ka hinungdong nga si Jesus, sige mga buang mo. Di ba? Si San Pablo mga buang mo. Unsa man ning buang? Unsa man ang buang? Kita mo buang? Unsa may kinaiyas buang? Di gyud mo sunod unsa imong isulti. Naa siya iyang kaugalingon nga programa sa kinabuhi. O gusto siyang maglingkod as daplin nga way sinina, mao na iyang programa. Sulubi, di ba ilabay na? O gusto siyang maligoan ng kanal nga porting hugawa, mao na iyang programa. Hala, nga hawasa, ibutang sa inyo, di ba mulayas na, mubalik na dito sa kanal. Di gyud nimo siya matudluan. Gusto nimong pahilomon, magsagit-sagit. Gusto nimong pakataon, hilak na noon. Buang.
Nakaron ni ay gisulti ang Ginoo sa atong ebanghelyo. Dili ka ta murag buangan eh. Ingon siya, pangayo o kamo makadawat. Wa siya mingong pangutang o kamo makautang. Be, unsa maroy inyong gisaligan, ang pagpangayo o ang pagpangutang? Kanang pagpangutang, unsa man na siya? Kapasidad sa tao, gahom sa tao. Makautang man ko kay naman ko sweldo. Ana. Nya, kumo sa na siya, generous man pud na, daghan man pud na siya kwarta, gamay ra biyang interest. Pwede man ka makarenew god after 1 year. Nagisugo rin as Ginoo din nga pangutang. Ang iyang sugo pangayo. Nya mosunod ta ani. Ug di ta mosunod nganlan tas Ginoo buang. Na adyo koy gihatag nga kamanduan nga sakto kayo inyo ginang supakon. Na napamgi sa giingon diri kay ang tanan nga mangayo hatagan kanindot ana. Ingka asam sa kumangayo pa der agi sumpayan sa pangita. Og kamo makakaplag. Pangita. Kanilang niyang na naglingko din eh. Ug di ni manghatag, maimpirno na ni sila. Ako bitaw karon, di ba ako? Nangutang day ko, isip kuan, isip inyong pare. Kaning atong proyekto din nga niabot na ning mga 18 million. Nangutang day ko ani day. Ngayo, nyahay man ko mangita. Dinhi. Ako man dining binyo kaning pagyaw-yaw. Sige kong ingon, ato ning gikinahanglan, ang muhatag, malangit, ang di muhatag, napamoy tiyan sunod. Ano? Oh, sa ato karong love offering, ay naman to, namuwa, mandiri noon, ako datang. Sa atong love offering, katong atong giingon nga 3,500 nga kanaganing tag 1,000, oh, as of yesterday niya, ang ato nang nadawat nga mga kuan ni palit ba nahalin ba nga tag 1,000 niabot na og 783 kabuok. Oh, daghan na. Pila na malay kuwang? 2,717. Oh, di gamay na lang. Nya nga atong budget ani mga duha ka buwan tingali ana. Ang inam gito nako 2025 pa. Nya karon gani wala pa gani kabot og duha ka semana 783. Apa minaw nako ani nya daghan guro makadungog gani di. Oy siguro og mani man. Kompleto na ni. Nya gi-announce nako gahapon na atay special nga project ang katong painting sa sa Last Supper diha sa atong dining hall. Nya nagkinahanglan ko 12 ka 20,000. Nya gitawag din ako og Apostles of Generosity. As of this morning, 13 na kabuok ang nahalin. Asa ka mangita na. Nakuasa man ko na ibutang ang ika-13. Kahuna-huna ako si Judas naghikog man ito. Si Judas ba? Naghikog man to. Ila tong giilisan og kuan usa ka apostol, usa ka disciple naginganlan og Matthias or Matias. O ako siyang gibutang og Matias. Nya kay pagday na kong naog napamanginitext, pader mo angkon sa kuadtong 12 pader, maapil ko 12. Nanaog ko din ako, kinsa may butangan ako ani? Kinsa akong butangan? Oy si San Pablo di ay gipili man siya nga apostol sa mga dili Hudiyo. San Pablo sa to siya. Nya napa man gimusunod ani ron kay daghan man gusto maapil sa apostol. Adto na ako sa disciple, 72 to ka buok disciple. Si Arong hurot pa na, ang hurot na siya. So, langyaw ko sa Amerika. Akong pasabot ba, nganong manggihatagon man nganong manggihatagon man mo, tungod kay nakasinati sad mo sa pagpangayo, kamaosad mong mangita uban sa Ginoo, ug kamaosa mong mutuktok uban sa Ginoo. Ug tungod niini nahimutang generous dinis atong parokya. Daghan tag ipanghatagan mga kabos. Karon inigpista nato manghatag na sad tag 1,000 na sad ka pamilya, 5 kilo rice with canned goods. Wap ay donor. Ako lang ning i-announce nga sugod karon welcome na ang donor. Para ni sa
mga 100 kasakong bugas o mga 600 more than di ay mga 3,000 ka lata nga sardinas atong ipanghatag. Kinsay ganahan nyo diyang mudunit gikan karon adto ni namo i-impake sa next week nga Wednesday kay ini kasabado sa atong pista or Biyernes amo na ni ipanghatag sa mga balay-balay isip pagsaulog sa atong kapistahan. Og naay mo donate maayo, og wa say mo donate tumanon gyud ni namo bahala na og kuan. Pero daghan kay ning maigo aning tuktuka ron siya ro way matuktukan diha no. Ana ragod kanang wala ba daghan tag mga tao karon gitabangan apil na gani ang atong pipila ka mga publiko nga mga buhatan, mga eskwelahan nitabang ang atong parokya. First time ning ang parokya mutabang og public schools. Kay kasagaran mo misa mi didto sobre. Pero karon kitay nitabang. Naay mga tao karong galisod way balay atong gipangtukurag balay, way yuta gipamalitan atong yuta. Siunan mo ana? Og nitabang sa tag mga pipila ka mga parokya nga naglisod sad sa COVID. Nahimutang generous tungod sad sa inyong generosity. Og mao kini ang mensahe sa mahal nga Birhen Maria. Ngano man nakusog kay siyang muhatag hasta iyang anak iyang gihatag magampo kag rosaryo daghan kay grasyang ihatag sa mahal nga Birhen way kupas-kupas tungod kay ang mahal nga Birhen Maria sige ra sad siya dawat unsay ihatag sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Di siya buang kay sige siya paminaw sa pulong sa tao nga gitawag niya akong master, akong Dios nga gamhanan. Kita inana sa doon tata. Ay mo pagsalig anang inyong balay, kanang inyong yuta, siging pangigi anang yuta, siging away anang mga kwarta, away anang naang inyong mga balay, ay mo pagsalig diha, saligtas Ginoo. Naaroy akong kailangan niingon, giilogan ni Pader, pagkapatay gis akong papa, gipapahawa dayon mi anang akong nahimo na rong abogado nga pag-umangkon. Kay sila kuno nakaangkon siyuta kami gipapahawa mi among balay ibot gyud mi didto kay iya kuno ming ipadakop kung dili mi didto mo biya sa among balay pero usa sila sa tag-iya sa pagbahin lang wa lang sila mabahini didto ahawa sa kuno sila tuaron sila magpuyo sa balay sa iyang auntie nga nabakante na nga iyang pag-umangkon ng papahawa nila nako sige lang pailob lang kay malangit ra lagi mo siya kanus-am na pa din ako ikamatay nga sa karon siya po din mga matay de usamin ako hasta ka ng imong lawyer nga pag-umangkon mamatay ra gyapon na siya asam na pa doon ako klaro ana impierno klaro ana imo pa na siyang questionon asa man tong kuanan ni manindog na tayo sige atong nobinaryo sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pag-ampo sa unang adlaw. Maghimaya ka, anghel sa langit nun nga paraiso. Maghimaya ka, putli uyamot nga babay, kay gipuno ka sa Espiritu Santo, sa mga kalipay, sa pagpakatao sa anak sa Dios, sa ulay mong sabakan. Maghimaya ka, masulubon uyamot nga inahan, tungod sa pasyon sa anak mo nga Dios. Maghimaya ka, maanyag uyamot nga rayna, nga nabanhaw ka sa kalayo sa imong gugma, sa mahimayaon nga pagkayab mo ngadto sa langit, lawas ug kalag. Pagpanamkon mo sa anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo,
Wala ka maglisod sa pagdala mo kaniya sa ulay mong sabakan, ug walay kasakit sa pag-anak mo kaniya, ug nagpabilin gihapon ang imong pagkaulay. Maghimaya ka mahigugmaong uyamot nga inahan, kay wala ka maduhig sa sala ug sa silot sa sala. Maghimaya ka Maria nga kanunay among gidahig, luwason mo kami sa mga kadaot nga giduhig kanamo sa sala sa among unang ginikanan. Ilisan mo sa pasaylo ang silot tungod sa among mga sala ug hatagan mo kami sa walay katapusan nga kalipay sa langit. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosario. Ang inyong tubag, kaluy kami, Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang simbahang Katoliko mulambo nga makiangayon, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang namunuan sa atong nasod mosalig sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutpong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa tanang benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug walampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaangko na sa kahimpitan sa kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. O Dios, kinsang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosario, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magadayeg kami magpasidungog og magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ining misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Santos nga Rosario, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit ato langit tong amahan, atong awiton ang amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. Ang imong rosaryo, dinahal nga inahan, kami nga manalipod, batok sa dautan. Imong kagawad, alang sa kaluwasan, sa imong mga anak, ning kalibutan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. magampo kitang Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga ginabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyampu mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampu mo kami. San Roque, Iyampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampu mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampu mo kami. San Vicente Ferrer, Iyampu mo kami. manglingkod sa makadiyot. Ang atong pasalamatan karon ining atong nobina, auna destanan ang usas mga nindot nga grasya nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalinaw. Kaning kalinaw nga kanabang makafeel ka nga wala ka magsigi og exert og effort para mabuhi. Pero nga to lang buhaton, di lang kita magpakabuang. Musunod kita sa sugo sa Ginoo, labi na gyud sa pagpangayo, pagpangita ug pagtuktok. Kana siya, mo na itong sundon, dili kay mangutang, magpakaron ingnon nga makasulbad sa problema nga ikaw ra. Nakaron atong pasalamatan diay mga tao nga nagtabang nato dinhi sa atong unang nobinaryo. Una ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-decorate sa atong simbahan, ang nag-frontliners nato, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang atong singer, ang ato diring mga sakristan, o ang pamilya nga nag-offer karon sa bread and wine, nga ato sa silang tawgon og mas sponsors ang pamilya nila ni kailan niyang asawa si Yord og si Mayit
Mayang. Si Yord, si Mayang. Ato silang hatagag, masipang pakpak. So sa ako nang gikaingon, ang ato karong nahalin nga mga love offering pledges para sa atong 3.5 million nga obligation ning abot na og 783 kabuok. So nagkahulugan sad ni nga 783,000 na ang atong natigom para atong ibayad sa 3.5 million. Yang nahibili na lang is 2,717. Pasabot, 2,770 na lang ang atong kuwang para ma-paid off ang atong 3.5 million. Pero ang nindot kaayo kay ang atong special project sold out na ang atong Apostles of Generosity. Kay niabot na mag 13. Pero kung doon na pa nyo gusto nga mo donate og tag 20 para niining maong project na mahimo mong apostle, ato gyapon nang i-record ngadto padong sa disciples. Nya unsa may atong gamitan ana? Isugat na nato sa mga gamitanan labi na gid sa atong umaabot nga piyesta. No? Ang atong pista daghan tag activities. Una katong pag-feeding nato sa atong mga kaning kabus o panghatag og mga bugas ngadto sa atong kabus nga mga kaigsuonan dinis parokya nga mo average po nag mga 1,000 kabuok. So ato na silang panghatagan og sa uban pa nato dinhing proyekto. So sa ato karong opening salvo sa atong nobinaryo main novena karong alas 6 sa hapon, pagasugda ni siya sa alas 4 sa hapon nga motorcade sa Rosary Motorcade. So mugikan ta dinhi simbahan alas 4 sa hapon, nya molibot ta sa atong teritoryo gikan dinhi ngadto Santa Cruz, ngadto San Roque, Tabla, patighog ta ngadto sa Lataban, naripadong Sambag, Kurba, balik dinhi. Nya musugo dayon ang santos nga misa karong hapon sa atong main nga novena. Unya, ang atong assembly time para sa mukuyog sa atong motorcade, atong assembly time is 3:30 in the afternoon. Nya pagdamog rosaryuhan ang mukuyog kay magrosaryo ta. Ug di na ta magdungog kay migapon ra may dadon sa naglead, pagrosaryo la sa mug inyo. Haron mahuman ta ngadto makarosaryo gyud ta. Ang ato sa dieng mga kaigsuonan no nga naghimo og dali-dali sa ato diring banderitas gahapon nga ila nang ipadayon karon, ato sa silang pasalamatan sagaran ani nila ato mga lay ministers o mga workers di simbahan, ato sa silang tagaag masipang pakpak. Sige, manindog na ta. O kaninyo mga online parishioners, hinaut unta nga makaatin gyud mo sa atong 9 days nga novena. Kining maong misa mao ni ang first novena mass, mo tapos ni sa pitsa 16 ug mo pista ta sa pitsa 17. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, Reina sa Pilipinas, manalip di kami sa mga katalaman. Agakaw kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampun, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw panlimbas ug
si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Si Kristo nga